Laing barangay na usab ang bisita sa inyong kapusong istasyon aron manghatag og ayuda sa pipila ka mga pamilyang apektado sa pandemya. Anyang detalye. Mo kini si Veronica Esguera, usa sa sobra gatos ka mga benepisyaryo sa Kapuso Barangayan on Wheels sa Barangay Mintal, Davao City. Dako iyang kalipay, tungod akong tabang na kuno kanila, ang nadawat nga hinabang labi na alang sa iyang unom ka mga anak. Dako kayong tabang kay makaluwas pud gamay. Ug nagpasalamat pud ko sa GMA Regional TV nga nangatag sila mga maayuhon. Una ang distribution sa mga food packs. Gisiguro una nga may disinfect ang Mintal Gym aron masigurong luwas sa COVID-19 ng lugar. Una makasulod ang mga benepisyaryo, kinahanglang mutuman sa minimum health protocols sama sa paghugas og kamot, pagtamak sa foot bath ug body temperature check. Ug dinhi gipalinya ang mga benepisyaryo alang sa food pack distribution. Simbolo sa pagpangdasig aron makasugako naman tag-usa sa atong gisagubang nga krisis karon. Ang mga residente, dako ang ilang pagpasalamat sa kinasingkasing nga hinabang gikan sa GMA Regional TV. Kauban si Joe Pascual sa kamera. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao.